So na gusto si Lord nga ipabuhat sa atoa samtang kita ani nga kalibutan. Na gusto si Lord nga ipabuhat kanato ngadto sa atong mga kaigsuunan nga katawhan. Gusto ni Lord nga kita ang mahimo nga instrumento kanila. Gusto ni Lord nga kita ang mahimong kahayag kanila. Mateo 5 versikulo 14. Kamo ang kahayag sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayod matago. Gusto ni Lord igsuon nga kita ang mahimo nga kahayag ngadto sa uban ug dili kita ang mahimo nga kangitngit. Maningkamot kita igsuon nga ang uban mahimuot kanato ug kita ang mahimo nga panag-ingnan nila. Kita ang mahimo nga kahayag. Kita ang musangyaw kanila sa pulong sa Ginoo. Aron ang tanan nga anaa sa kangitngit maangko nila ang kahayag pinaagi kanimo igsuon. Tungod kay ingon ang pulong sa Dios nga ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud kana matago. Igsoon ayaw taguoy ang imong talento karon nga gihatag sa Ginoo. Paningkamot nga ikaw ang mahimo nga kahayag ngadto kanila. Sa Mateo 5 versikulo 15, walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Igsuon walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili iya gyud kining ipadanag ang tanan nga kahayag. Ang gusto ni Lord igsuon nga ato gyud ipadanag sa tanan ang iyang pulong. Atong paningkamutan nga ang pulong sa Dios mao gayud ang atong isangyaw sa kanunay ug dili kadtong mga pulong nga kalibutanon. Tungod kay ang gusto ni Lord nga mahimuot siya kanato ug mahimuot usab siya ngadto sa uban. Ug ikaw karon igsuon ang gamito ni Lord aron mahimo nga kahayag ngadto sa uban. Maningkamot kita sa pag-encourage sa uban pinaagi sa pulong sa Dios. Atong isangyaw sa kanunay ang pulong sa Dios. Atong imarites sa kanunay ang pulong sa Dios aron kita ang mahimo nga panag-ingnan, kita ang mahimo nga kahayag ngadto kanila. Atong isangyaw sa kanunay ang pulong sa Dios. Tungod kay pinaagi ni ana ang Dios mahimuot gayud kanato. Dili gyud nato taguan ang kahayag nga ania kanato. Ang pulong sa Dios nga ania kanato. Atong isangyaw ngadto sa uban aron atong mapakig-ambit ang kahayag sa Dios nga gusto niya nga mahitabo sa tagsa kanato kakaugalingon. Amen. God bless sa tanan.